Barangay Kadulawan sa lungsod sa Minglanilla nakabango na gikan sa epekto sa bagyong Odette ug sa pandemya. Si Femari dumabok sa report. Ang bukirang bahin sa Barangay Kadulawan maoy nahimong sentro sa mga tao kay nahimo kining tapukanan, mapabuntag ug hapon man panahon sa pandemya. Mato di Kapitan Winifredo Junzon sa Barangay Kadulawan nga daw nahimong usa ka tourist spot ang ilang dapit. Limpyog simentado ang daan gikan sa National Road pasod sa bukirang bahin sa dapit. Gawas ni nakabenepisyo ang barangay sa programa sa Department of Agriculture nga maong seedlings nga saging lakatan nga gipangtanom karon sa nagkanlaing dapit sa barangay. Parang urban niya, rural is babaw, aplan. So taga-aplan, more or less mo ini abil na mga farmers, abil sila og kuan, abil sila og pananom atong lakatan. 50% sa dulaan 10,000 nga populasyon sa Kadulawan namuhi og baboy. Sagad sila mga baboy itumod sa Carbon Public Market sa Dakbayan sa Subo. 70% usab sa ilang kalalakinan mga skilled workers nga sagad kanila gikuha sa dagkong mga construction company. Kadako og tama kay mo kuan nila mo other source sa pag pa-eskwela sa mga bata, pagbayad sa mga monthly kuan nga bills ana. Karon tuiga adunay 12 milyones pesos nga gahin ang ilang barangay. Misaka kini tungod sa bahin nga nadawat sa barangay gikan sa National Tax Allotment nga kaniadto maong Internal Revenue Allotment. Uban ni Philip Patricio ug Cleofer Lumayag, Femari dumabok. Balitang Bisdak.